hapon sa tanan, mao kini atong latest weather update. Aduna kitay duha ka weather system nga gibantayan karon. Una niini ang frontal system nga nakaapekto sa Northern Luzon. Ang ikaduha, ang low pressure area nga atong gi-monitor nga nahimo na kining tropical depression ug naa sulod sa Philippine Area of Responsibility sa gilayong 540 kilometers west-southwest sa Iba, Zambales. Kini adunay dalang hangin duol sa sentro nga 45 km per hour ug pag-unos nga moabot sa 55 km per hour. Nagilihok kini sa direksyong east-northeast sa gipaspason nga 10 km per hour. Ang trough nining bagyo mao ang nakaapekto sa central ug southern Luzon. Samtang ang kadibukang Visayas makasinati og generally fair weather o panagsang madag-umon ngadto sa madag-umon nga kalangitan nga adunay patak-patak nga pag-ulan, pagkidlat, pagdugdog dala sa mga localized thunderstorms. Para sa kahimtang sa atong hangin ug kadagatan, hinay ngadto sa kasarangan nga hangin nga nagagikan sa habagatang kasadpan ngadto sa kasadpan ang masinati sa tibuok Visayas. Atong haring adlaw mosilang ugma sa alas 5:33 sa buntag. Ayon sa dugang kasayuran, bisitaha ang mga social media accounts sa Twitter, Facebook ug YouTube. Bisitaha usab ang official website bagong.pag-asa.dust.gov.ph. Ug gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Visayas DUST sa Mactan ug alang sa Balitang Bisdak, kini si Angelica Orongan.